tulo ka bahin. So makita nato ingon ang si Pablo nga hingpit unta nga maampingan ang atong espiritu, ang atong kalag ug ang atong lawas. Sayon ta nga sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 ay 7, ang Dios likuha siya og abog, ihulma niya ingon nga lawas, then ginhawaan niya ang tao. Duna na siya pisikal nga lawas. Sa pagginhawa sa Dios ang tao, nakabaton siya og espiritu sa tao. Then lugwa dayon ang iyahang kalag. Mao gingnan sa Dios nga nahimo silang buhing kalag. Ya kani nga kalag dili ni kaning kalag nga na makita nato o ato bang gina-celebrate every November. Ay atong isa-isahon ni ang atong lawas mo ni ang atong physical nga lawas. Para to mo ni ang gilangkob sa bukog, unod, dugo, mo ni ang atong physical nga lawas. Ya kay ang tao nahulog man siya sa sala, asa man padulong ang lawas, padulong ni siya sa abog. Mao ni ang gingon sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 19 nga ang tao gikan sa abog og mobalik sa abog. Usa may hinungdan, usa may nahitabo diay sa iyahang kalag. Sa dihang ang tao nahulog siya sa sala. Makita nato nga ang tao duna siya kalag ug ang Dios mismo ningon nga nahimo silang buhing kalag. So nagpasabot nga ang tao duna siya kalag. Nga ang kalag dili ni kaning kalag nga magpakita nato. Kay ang kalag mao ni ang atong hunahuna. Mao ni ang inyong pagbati. Mao ni ang inyong pagbuot. Nya kaning kalagan ni mao ni ang mukuntak sa mga sikuluhanong mga butang. Sa dihang nahulog ang tao sa sala, usa may nahitabo sa iyang kalag. Ang iyang hunahuna sa dihang wala pa nahulog, muhuna-huna sa Dios. Pero sa diyang nahulog ng tao sa sala, ang iyang hunahuna, dili na muhuna-huna og Diyos. Tingali sa atong kasinatian, hunahuna ta og Diyos sa dihang naata sa kahimta nga nagsakit. Pero wala ganing ta nagsakit, dili ta kahuna-huna og Diyos. Kaduha ang atong pagbati, dili na siya mahigugma sa Diyos. Lahi na ang iyang gihigugma. Gihigugma niya ang mga butang nga nakapuli sa Diyos. Mao ni ang nahitabo sa atong kalag. Then ang atong pagbuot dili na mopili sa Diyos. Ang iyang piliyon unaay mga pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Dili na siya mopili. Unya ra siya moadto kanang wala na magpaambit. Maigsoon sa Roma 1:16, dili gyud mi maulaw nga mopaambit sa ebanghelyo kay kini gahom ni siya sa Dios ngadto sa tanang mutuo niya. Ay kaluwasan ni sa tanang mutuo niya. Mao ni gahom sa Dios ug ang tanang mutuo niya madala ngadto sa kaluwasan. Makadangat sa kaluwasan. Mao na nga makita nato nga ang kalag dili ni angay kahadlukan. Kay ang kalag mao man kita mismo. Mao na nga makita nato ini kamatay sa tao. Asa day ni padulong ang kalag. Ngali moingon sila nga ang kalag magsuroy-suroy ani. Maigsoon ang kalag padulong na siya sa Hadis. Diha sa Book of Lucas, naay duha ka tawo diha nga gihisgutan. Mao ang dato og si Lazaro. Sa dihang mga matay sila, asa man sila padulong? Niadto ba sila og langit? Wala sila niadto og langit, kundi niadto sila sa Hadis. Ang laing term ana kay sa karaan nga mga translation, purgatorio na. Ang uban ana nga gi-translate ana niya sa laing version, wala kanang hell. Pero ana nga term, walay husto nga translation ana. Mao na nga kung mubasa ta og John William Tyndale's nga Biblia, klaro kay gingon nito nga ana siya Hadis. Walay husto nga hubad. Yang Hadis mao ni pinaka usuran sa yuta nga diin dito gintak tanan.
ang inyong kalag sa nangamatay. Mo na ini kamatay sa tao, dili ni magsuroy-suroy ang kalag. Muadto ni siya sa Hades. Mo bitaw to ningon ang dato nga Abraham matusuba ang kamot ni Lazaro. Kay labihan kainit ang iyahang nahimutangan. Nagpasabot nga duna siya ipagbati. Dini kadua ang espiritu. Asa na napadulong ang espiritu? Ang espiritu sa tao sa dihang nahulog, wala na. Dili na siya makakontak sa Dios. Kani sa dihang gibuhat niya ang tao, usay gingon sa Ginoo, nga dili mo mukaon sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan, kay mga matay mo. Sa diyang nakaon nila ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan, wala man sila nangamatay physically. Nangamatay noon sila diha sa ilang espiritu. Amen. Mo ni ang pagkamatay sa tao. Hindi kamatay sa tao, I mean. Mubalik ang espiritu sa Hades. Padulong ni nito. Mo na naiban nga, mayroon ba nga, hindi kamatay daw sa tao, sa ilo ako ha, hindi kamatay, mato daw siya o langit. Kung siya magbukag langit, kaya ang Tesalonica, ang Diyos, munaog siya, gikan sa langit, o tagbuo niya, ang tanang, nangabanhaw diya sa panganod. Kaya pag-abot kag Revelation, lukoto niya ang langit. Kaya sa gospel, klaro kayong gingon sa Ginoo, nga ang langit, o ang yuta, mga hanaw. Nya, ang pulong sa Diyos, magpabilin hangtod sa dayon. Kung atong konsepto, mao na atong konsepto, apel ta og kalukot. Nya, apel ta og kahanaw. Una ang tao, asa padulong, ini kamatay, padulong sa Hades. Ang kamatayon, malikon nako, lugwa ni siya sa pagkahulog sa tao. Muna ang Diyos, bunag yun siya ipamatigayon. Ipaambit ni siya sa mga igsoon gabi, unsa kini ang pamatigayon sa Ginoo. Ingon si Pablo nga ang pamatigayon sa Ginoo, natago siya sa kapanahunan. Na kani nga pamatigayon, mao ang mao ang Diyos nga ipaambit nganha sa tao. Ingon nga kinabuhi sa Diyos. Ingon nga ang Guantes, gibuhat niya, sumala sa dagway sa kamot, aron kasudlan o kamot, aron makapadayag sa kamot. Ingon nga ang tao, gibuhat sumala sa dagway sa Diyos, aron kasudlan sa Diyos tong kinabuhi, o makapadayag siya sa Diyos, diha sa kinabuhi, o makarepresentar sa Diyos. Mao ni ang pamatigayon sa Diyos. Pero kani nga pamatigayon, nadaot ni, nawala ni. Mawitaw na yung si Pablo, the mystery of God was being hidden throughout the ages. Kani nga misteryo sa Diyos, mao man ang pamatigayon sa Diyos. Nga ang misteryo sa Diyos, mao si Kristo. Nga ang misteryo ni Kristo, mao ang iglesia. Mga katawan nga gipaambitan sa Diyos nung kinabuhi. Kung atong nataon, usa dining misteryo sa the mystery of Christ. The mystery of Christ is God in Christ. Ingon nga kinabuhi nga ipaambit niya nga hanaha sa mga tao nga mutuo niya. Amen. O na salamat sa Ginoo nga karon ipaambitan ta sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong mao man ang Dios mismo. Kaya pinaagi sa pulong makailata sa Dios, makasabot nga dunay Dios nga nagdumala nato. Anay mao ni magdala nato nga mutuo ta sa Dios. Kaya ang sukaranan sa pagbato nato sa Dios nung kinabuhi, pinaagi man sa pagtuo. O naasagikan ang pagtuo, ingon si Pablo sa Roma 10:17, nga ang pagtuo gikan sa pulong, sa pagadungog nato sa pulong ni Kristo. Amen. Kaya ang pulong sa John 1:1, mao man ang Dios mismo. Ingon siya nga in Him. Sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios mismo. Amen. O nga pinaagi sa pulong, ang tao makabaton siya sa kaluwasan. Kaya ang tao sa diyang dili siya
makabaton sa kinabuhi sa Ginoo, asa dahil padulong ang Ginoo? Ang tao, padulong siya sa linawng kalayo. Ang linawng kalayo wala na sa gidisenyo sa Dios, sa iyang God's eternal plan. Kaya ang God's eternal plan sa Dios nga ang tao gibuhat niya mukaon sa kahoy sa kinabuhi nga mao ang Dios mismo aron ang tao masundan siya sa kinabuhi sa Dios o ang tao asa padulong bagong langit o bagong yuta. Wala iya gi-design ang lake of fire o wala niya gi-design ang kamatayon. Didamat lang ning kamatayon tungod kay ang tao lagi nahulog siya sa sala. Nga ang lake of fire, ang linang kalayo, para ni siya sa mga tao nga dili mutuo sa Dios. Nga kay naaboy uban mingon nga ini kamatay ay ha nato siya sangyawan sa pulong. Kana nga konsepto ha, sukwahi na sa gitudo sa Biblia. Kaya ang pagtuo, dili makabato ng patay ang pagtuo. Kay sa diyang sangyawan ni mo na dili na makadungog. Bisan pa mudala pa ka pulo kay speaker diay butang siyang dalunggan, dili na makadungog. O na nga mudangat ang kaluwasan, pinaagi gyud sa atong pagtuo. Nya kung asa man gikan sa mga buhi. O na nga ang pagpangalagad sa mga Kristiyanon, nangalagad sa duha ka butang. O na nga ang usa ka disipulo nangutana sa Ginoo ni asya of permission nga i-permit unta siya nga mulubong sa iyang amahan, pero ang Ginoo ningon siya pasagdi ang patay nga mulubong sa iyang kaugalingong minatay. Nga makita na ito ang patay diha una mao ang patay sa espiritu o nang gikinahanglan nato ang pulong aron ang atong espiritu ma-enliven o madawat nato ang Dios nung kinabuhi. Ikaduha ang patay, mga minatay, nag-pertain na siya sa atong patay nga lawas. Mao na alagaran siya ang mga buhi o alagaran sa ang mga patay. Unsa klase nga pagpangalagad sa mga patay? Alagaran siya ani timanon hindi dadon dito sa ihang lugnanan. Mao na ang pagpangalagad sa patay. Pero mo yung alagad sa mga buhi, mao ni paambitan sa pulong sa Ginoo. Mo na ganiya ang pamatigayon sa Dios nakasentro gyud sa tao. Kaya ang tao maumay gitinguha karon sa Dios nga makabaton sa Dios nung kinabuhi. Mo na nga makita nato sa dining kinabuhi sa Ginoo. Kay basin makaingon ta sa dining klase nga kinabuhi nga giambit aning mga tuana. Klase nga kinabuhi. Upat na klase nga kinabuhi. Una, plant life. Kanang mga tanom, kinabuhi sa mga tanom. Ang tanom, doon na sila'y kinabuhi. Apan walay espiritu o walay kalag. Kaya to, isang poto ni muna, dili nang sagit ang tanom. Kaduha, na ay animal life. Ang animal life, doon ay sa ikalag, apan walay espiritu. Ikatulo, human life. Ang human life, itani mismo, nga dunay lawas, dunay kalag, o dunay espiritu. Pero di lang butot anang human life. Ang gitinguha sa Diyos, nga ang tao, masagulan siya sa Diyos nung kinabuhi. Mao ang suwi life. Nga mosagol sa espiritu sa tao. Kaya ang espiritu sa tao mao may sudlanan sa Dios. Mao may puloy-anan sa Dios. Mao itaw ningon si Pablo nga wala pa mo masayod nga ang inyong espiritu mao puloy-anan sa Dios. Kusa dito sa 1 Corinthians 3:16. Wala pa mo masayod nga kapo ang templo sa Dios. Nya pagadto nato Epeso kapitulo 2, 21, 22 nga ang templo sa Dios di ay mao ang atong espiritu. Mao ni ang gitinguha sa Dios nga ang tao makabaton siya sa kinabuhi sa Dios diha sa iyang espiritu. Muna nga makita nato kinsa ini nga kinabuhi. Kini nga kinabuhi
mao ang Dios diha ni Kristo, ingon nga espiritu nga moagay sa sulod sa mga tao. Amen. Mao ang Dios. Mao gani ningon sa diya sa Psalms, sino siya nga ang Dios mismo mao tinubdan sa kinabuhi. Psalms 36:9 ningon siya nga, for with you is the fountain of life. So gipakita din nga ang tinubdan niya ay sa kinabuhi mao ang Dios mismo. Amen. Bisan pa ang animal life, bisan pa ang plant life, bisan pa ang atong human life, isa'y tinubdan mao ang Dios mismo. Amen. Kung makaamgo lang gidon tataba nga ang Dios nagbuhat siya og langit ug yuta. Ang langit para sa yuta. Ang trabaho sa langit muhatag siya og kahayag og tubig. Araw ng yuta makapalugwa siya og mga tanom. Makapalugwa siya og makakaon ng mga mananap niya ang mga tanom para siya sa tao. Kaya ang tao para sa dayang tao. Alang sa Diyos. Mao ni ang gikalipayan sa kasing-kasing sa Diyos kay ang tao para maniya. Mao na nga makita nato, kaambuta nga ang tinubdan day sa kinabuhi mao ang Diyos. Dunay mga scientists nga nagbuhat sila og kanang kitang tao pero dili sila makahatag og kinabuhi. Ilang mabuhat robot ra gyud, dili sama sa tao nga dunay gyud kinabuhi. Dunay pagbati, dunay hunahuna, ug dunay pagbuot. Pero ang robot wala man ay kalag. Wala espiritu. Puro gitry gibuhat ni sa mga tao. Pero wala gid nila mabuhat ang gibuhat sama sa Dios. So makita nato nga ang kinabuhi mo'y ang Dios mo'y tinubdan o kini nga kinabuhi mao ni kahayag nato. Ingon siya dito, in Him was life, and the life was the light of man. So nagpasabot nga ang tinubdan sa kinabuhi, mao ang Diyos, o ang kinabuhi, mao'y kahayag natong mga tao. Amen. O na nga makaambong tataba nga, kung walay Diyos, walay kahayag. Kung walay kahayag, gubot lang yun. Kabantay ng mga tao, mag-run out ng gani, pagway kahayag nga, diasod sa panimalay, gubot kayo. So nagpasabot nga ang kinabuhi sa Diyos mao'y kahayag natong mga tao. Amen. Nga kani nga kinabuhi, mao man ang Diyos nga gipakalawas diha ni Kristo. Iyo siya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pero sa 14, yung sa may gingon, ang pulong na himong unod o ni tabernakulo sa atong taliwala, puno siya sa grasya o realidad. Di makita nato sa 1:17, kining grasya o realidad, isa man ni, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. And then makita nato, kaning atong Ginoo, gilangsang isa sa cross, namatay o nabanhaw, o nahimong espiritong tagatag o kinabuhi. O naningon si Kristo sa John 11:25, ako ang pagabanhaw o ang kinabuhi. O na dili ta angay mabalaka. Kung kita mga matay, dunay pagabanhaw o dunay walay katapusang kinabuhi. Makaingon ng taani, kung napatunan nato ang Diyos nung kinabuhi. Ang pagbaton sa Diyos nung kinabuhi, dili sukaranan ang pagkaminaayo. Magbinuotan ko, pagbuhat ko maayo sa akong silingan ni sigataw. Muhatag ko bugas sa akong mga kaparyentihan sa mga silingan. Igugmaon ako ang kaway. Maayo kayo na. Pero dili na mao'y tumong sa Diyos. Kaya kung atong lantaon ng Biblia, dunay tao nga nagbuhat ana. Pero nangutana siya sa Diyos kung unsaon niya pagsulod sa gingharian sa Diyos. Sinikudi mo, maayo nga tao, nagsunod sa balaod, nagsangyaw sa pulong, Bobby, good person guys siya. Pero unsa may iyang ipangutana sa Ginoo, unsaon niya pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang pagsulod ay sa gingharian sa Dios mao nga ipanganak ta pag-usab
aron makabatunta sa Diyos nung kinabuhi. Kaya ang kinabuhi mauman ang Diyos nga ipakalawas diha ni Kristo o nahimong espiritong tagatagong kinabuhi nga musulod sa atong espiritu. San, hulo ni mo san. Kung makabatunta ani nga kinabuhi, makaingon kita nga si Kristo ang atong pagkabanhaw. Ingon si Amen. Pablo nga, for to me to live is Christ and to die is gain. Kaya kung saan man mo pag kinabuhi ni Kristo, kung ikaw mismo wala makabaton ani nga kinabuhi. Ni kamot sa kamatayon, dili ka makaingon nga ang kamatayon kadaugan. Kaya ang kamatayon nga kadaugan alang man siya sa mga tao nga nakabaton sa kinabuhi sa Dios o nagkinabuhi sa Dios nung kinabuhi. Mensahe ka. O na nga makita nato ba? Maraming nagkabara. Ingon siya sa Colossians chapter 3 verse 4. Ingon siya, when Christ our life is manifested, then you also will be manifested with Him in glory. Ingon siya, kung nga si Kristo ang atong kinabuhi, then mapadayag siya, and then you will be manifested in Him in glory. Maison, mauni ang gitinguha sa Diyos. Mapadayag nato ang Diyos sa diyang buhi mata, and then mapadayag nato ini nga kinabuhi diha sa himaya. Nga kani nga himaya, mauni sa ikaduhang pag sa ikaduhang banahon maginang patao, di ba? Then nasa kinabuhi sa Ginoo, ipapadayag niya ang Diyos nung kinabuhi diha na sa himaya. So kaning himaya sa Diyos, mao ang Diyos mismo nga mahimong kahayag diha sa bagong langit o bagong yuta nga mao ang bagong Jerusalem. So makita nato kiniha nga ang Diyos ay dinugdan sa kinabuhi, ipakalawas ni Kristo, ingon nga kinabuhi, din nga nahimong espiritu sa kinabuhi. O na ngayon siya din ha, laro kayo, it is the Spirit who gives life. That the flesh profit nothing, and the words which I have spoken to you are spirit and are life. Amen. So makita na to, the Spirit ang mo'y muhatag sa Diyos nung kinabuhi. So it is not us, kita nga mga tao, but we usher the people into life. Kaya ang Diyos nung kinabuhi, isa'y muhatag mao ang espiritu sa kinabuhi. Araw ng tao makabaton sa kinabuhi sa Diyos. Kaya ini nga kinabuhi ra ba? Dili ra ba ni kinabuhi nga kinutuban, may kinutuban. Kaya ang tanom, doon na siya kinutuban. Kaya kung tanom ta karon maabot og 15 years, 20 years, kanatong itanom, mga matay man na. Ang mananap sa mga iro, naarang yang lifespan, naarang sa 12 years. Tunay kinutuban ang tao, pira, asa magkutob ang tao? 70. Psalms chapter 10 verse 90 verse 10. Pila ra kita sa tao? 90 ra. Di ko maayo pagatiman sa iyang lawas, moabot siya og 80. Panalangin na to. Katong pulo ka, tuig niya. Una nga makita nato nga dili kanita kaabot og 80. Ato igso, no? Pila ra yang edad. Pero salamat sa Ginoo kay duna siya'y kinabuhi sa Ginoo. Amen. Kita kaha, mga higala, diha, nakapangutana na bakahata sa Ginoo. Ginoo, na ba ko'y kinabuhi nila? Kaya kung wala kay kinabuhi sa Diyos, then, duol ka sa Ginoo. Ginoo, sa ako na po nga makabaton ko sa imong Diyos nung kinabuhi. Kaya ang tao ra ba, Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 27, ini kamatay ani after ani, doon na yo'y judgment. Hukom na yun. Hindi pwede na siya mo rewind. Na di na kaluwasan. Na kung wala kay kinabuhi sa Diyos, asa man ka? Hukman yun. Na kung wala kay kinabuhi sa Diyos, amang kapadulong. Ay nga, mato ka sa bagong langit o bagong yuta, kagitagana sa Diyos sa iyang mga kinubos ng mga katawan. Adunay Diyos nung kinabuhi. Linaw ang kalayo. Una nga, grasyahan tao kalayan sa Ginoo. Kita nga mga nagkakaroon, magpatalinghog yuta sa pulong sa Ginoo. Kita na to, nga ang kinabuhi sa Ginoo, walay kinutuban. Yun siya din ha,
and I give to them eternal life. Wow, ang gihatag sa Ginoo walay kinutubang kinabuhi niya. Karon magkaingon ta nga dunat ay kinutuban ang atong kinabuhi apan sa pagbalik sa Ginoo wala nay kinutuban nga kinabuhi ang atong mabatunan. May iso mas matingala mo nga kadiha mamatay karon walay kinutuban nga kinabuhi. Akong malikon akitang tanan udangat gyud sa kamatayon. Mao nga pagahulog sa tao. Pero inikabalik sa Ginoo, wala na. Tagaan nata sa walay kinutubang kinabuhi. Isa may makabaton aning walay kinutubang kinabuhi. Katurang ni tuo sa dihang buhi pasig. Kung dili ta makabaton sa Dios ng kinabuhi karon, alaot ang atong kinabuhi. Dili kita magsalig sa atong kusog. Dili kita magsalig sa atong nakapot. Bisan pa ang atong propiedad. Kay basin masama ta dito sa basahon sa Lucas nga katong dato naa ni ang tanan pero asa sa nahimutang sa pag-antos. So dili pa to linaw kalayo. Kay basin makayon ta nga linaw kalayo na to dili pa. Inigbalik pa sa Ginoo. Manahawon niya tanan og suluban sa lawas nga dili madunot. Kani nga lawas madunot man eh. Sulubaon nimo imong pagalingon, gawas ang dugo, taud-taud patay ka. Pero tagaan ta sa Dios og lawas nga dili madunot, bisan unsaon pa nagluba diha, dili na mamatay. Bisan pa sa linaw kalayo, dili masunog kay indestructible body man. Di ang imong kalag isulob dito sa lawas ka dili madunot, and then itambog ka sa linaw kalayo. O bitan abot sa Revelation, kanay uban diha nga mangandoy na lang nga mamatay sila tungod sa mga pag-antos. Una nga, bulahan ang mga tao nga mudawat sa Dios nung kinabuhi. Kaya kini nga kinabuhi dili ni mahanaw nga kinabuhi. Karo kay to gingon sa Ginoo ganiha nga ingon sa ganiha dia, I give to them the eternal life. Ingon pag isa diha sumpayan na, they shall not, they shall buy, no means perish forever. Pinakanindot dili na sila magantos, and no one shall snatch them out of my hand. So pasabot di ay akita di ay nakabaton sa Diyos ng kinabuhi, mahimong mga anak sa Diyos. Ato maikson, brad, napamutaan na karon sa akong natin ni pagbaton sa Diyos ng kinabuhi. Maikson, na ipaging nga gisgutan sa maikson gabi, ang kinahanglan nga mutuota. Then dawato nato, then panghimatod-an nato ang atong pagtuo. Aron dunay kasiguruhan aning kinabuhi nato nga mahanaw. Aning kasiguruhan nato mao ang Dios nung kinabuhi. Alang sa mga magtuto, kinahanglan nga dunay pagpahimulos aning kinabuhi. Amen. Ato taog parable sa Mateo, atong parables of 10 virgins. Unsa may naa dito? 5 ka buang-buang o 5 ka maalamon. Unsa may kalainan ani nila? Anong buang-buang man gitawag sa Biblia ni? Ang 5 maalamon. Kung atong natawon gyud kaning pulo pareha ra ni tanan. Nagpasabot nga kaning pulo mga magtutuo ni na dunay Diyos nung kinabuhi. Pero unsa may kalainan ani nila? Ngano mang naay 5 ka buang-buang o naay 5 ka maalamon. Ang kalainan lang nila kay ang 5 ka maalamon tuna siya'y pagpahimulos sa Diyos nung kinabuhi. Ang 5 ka buang-buang walay pahimulos sa Diyos nung kinabuhi. Ako nakaingon ko nga dunay pagpahimulos sa Diyos nung kinabuhi. Kay sa dihang buhi pa sila,
ang 5 ka maalamon kanunay siya nga nagpapuno sa lana sa iyang lamparahan. Na ang lamparahan na ba ingon ang Hub o ang Proverbs nga ang atong lamparahan mo ang espiritu sa tao. Nga ang lamparahan sa 5 ka maalamon kanunay siya nga napuno sa lana. Nga ang lana sa Exodo mao ang espiritu sa Dios. Maigsoon, ang pulong mao ang espiritu o kinabuhi. Maghatag nato og kusog, makadaog sa tanang mga kasakit, problema, kapakyasan. Tingali kung wala tay pagpahimulos sa Ginoo, mga question kita sa Ginoo. Ginoo nga ano mang ikwa man nimo akong mama, akong pamilya ani. Nagtinuod man ko nimo. Maigsoon, kung wala tay pagpahimulos sa Ginoo, dili ta makasayo, dili ta makaila kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa Dios. O dili ta makaila kung unsa ang plano sa Dios. Maigsoon, balik ko sa parables. Iyo siya dito nga ang 5 ka maalamon kanunay siya nga nagpapuno og lana sa iyang lamparahan. Pero ang 5 ka buang-buang wala. Nagsalig lang sa iyang kaugalingon, nagsalig kay duna siya'y gana. Pero ang iyang lana dili igo. Lagi gamay. Nagsiga ang iyang lamparahan. Sa dihang niabot ang kasal sa kordero. Ubang nga sila sa kasal sa kordero. Nagdala sila sa ilang kaugalingong lamparahan o ang 5 pod nagdala sila sa ilang lamparahan. Nagsiga. Puro nagsiga. Karon kinalangan man ng Ginoo. Kaya ang Ginoo dili man siya magpahimulo nga ugma ubalik siya. Karon kaya ang ilang agalon ay nalangan man sa pag-abot. Karon ang 5 ka buang-buang nagkapidok ang ilang lamparahan. O sa gibuhat sa 5 ka buang-buang, nangayo sila og lana ngadto sa 5 ka maalamon. Ano nung sa may tubag sa 5 ka maalamon? Igo lang ni kanamo. Gawas mo og pamalit mo og lana. Tuod man, ituo sila sa 5 ka babae nga maalamon sa ilang gingon og nanggawas ang 5 ka mga buang-buang ang mga babae. Karon kay balik ang Ginoo, niabot ang ilang agalon. Then nakasulod na sila sa kasal sa kordero, and then niabot ang 5 ka buang-buang. Og nanuktok, pagtuktok, yaplihan sa ilang agalon, unsa may gitubag sa agalon? Wala ko makaila kaninyo. Igsoon, kung dili ta magseryoso sa pagpahimulos sa Ginoo, basin moabot ang takna, mao ang kamatayon, ingnon ta sa Ginoo. Wala ko makaila kaninyo. Ang pinaka-worst pagidana sa pag-26, 25, yun siya. Ato bang gigapos? Kapusan ninyo og itambok sa linang kanay. Pagsunong sa man to alang sa mga magtuo. Ang implication nato kung wala ta nag-church life karon, mubayad yun ta sa 1,000 ka tuig. Pero ang nakalindot ang sa mga magtutuo, nakabaton sa Diyos nung kinabuhi, after nilang bayaran ang ilang kapakyasan, gunanay bagong Jerusalem. Ato, mga igsoon, salamat sa Ginoo alang sa magtutuo, padayon ta sa Iglesianong pagkinabuhi, alang sa wala pa makabaton sa kinabuhi sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo, mampo ta. Ginoo, gusto ko makabaton sa imong Diyos mong kinabuhi. Ayaw gyud mo salig sa inyong puso. Kana mingon batanga, mampo batanga, mutaas ang atong kinabuhi. Kana bitong edad nga mga 50, dili pa na sila mutaas ang kinabuhi. Nagkagamay ang ilang kinabuhi.
Okay pa ni mga bata kay pila pa ka tuig. Hamtong, matigulang, atas-tas pag kinabuhi. Pero kaning mga idaran, wala na. Gamay na lang ang ilang panahon dinhi sa kalibutan. Una nga dili ta magsalig. Kay ngayon ta nga ugma na lang kong dawat. Karon dayon kung gusto ka dawat sa kinabuhi sa Ginoo. Dawaton nimo ang Ginoo. Una nga salamat sa Ginoo. Before ko mo mga igsoon, magtaas-taas yun ako kumulong. Manawag ta sa ngalan sa Ginoo. O Ginoong Hesus. Roma 10:9. Kung muila ka sa imong baba, o muto ka sa imong kasing-kasing, nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay. Nan maluwas. Nya paabot nimo 1:12. Mao ni magdala nato nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Ambo ganita kung mahimot ang anak sa kapitan, no? Mahimot ang anak sa miyot. Grabe mo lang kako kaya ato nga baga. Pero kung mahimo ganitang anak sa Dios, labaw pata anang mga tawanan. Kay ang Dios mao'y nagbutang nila, ug ang Dios mao'y nagbuhat nila, ug ang Dios mao'y labaw sa tanang butang. Amen. Nga mahimo ta og anak sa Dios. Una nga, nawag ta sa ngalan sa Ginoo. O Ginoong Hesus. Okay? Nawag ta mga igsoon, no? Mga tao, invite mo nga manawag ta sa ngalan sa Ginoo. Ayaw mo kaulaw nga tawag sa ngalan sa Ginoo. Kaya kung ikaulaw ninyo, ini nga ngalan, ninyo na ba ang Ginoo mismo sa gospel? Particularly good sa Mateo, nga ikaulaw sabta ngadto sa amahan. O na nga naay pagtawag, o niyang pag-ila nato nga mga anak ta sa Diyos. Okay, manawag ta, O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus. Amen.